No. No more. No more money. Come on. Punong-puno saja. Memang soal apa? Ah? Bakit? Bila. Naa nila mo. Siran aning sukarga to. May buro. Ay. Ujud maitari pawag matkin pag ampun. Anong nung kudrik laba tan? Good. Si mga liwak. Ay, sana. Ikaw ito rin natin. Ikaw ay mong inay-inay sila. Ano ba?
May anawat pan siya na si ma. Yan. Kwanto, by isang ko. Pwede siya. May anawat siya na si. Naputot lata. Ha? Yeburo. Siyempre, yun niya ay amay siran amin.